Kabot ragyot sa kadugayan. Ayun, ikot sa sir. Diyan ka man. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Dico City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong buntag guys. Kung may ligong kag traditional hilot, first time mo ni nakita para sa imong ani tanawa gid. Maayong buntag. Maayong buntag sir. May buntag sir. Kumusta man biyahe? Okay ra. Si sir mo ni ang nidayo gyud siya ni ani dire taga Panakan Davao City. Panakan, Davao City. Oh, layo kayo ha. So shout out po sa mga taga Panakan, Davao City. Hello sa inyo ha. Di ko makalimot ba sa Panakan, mo ba nagatong ni ato mig tagong mapatidugayan mo nakalusot. Oo. Kana bang naay murag na bag-o diha nga pag-agi-agi ng dagko ken truck sa tunga. Dagi na Unsa usahay. nang bag-o diha nga kuan? Kanang Panakan ba na diha o tibungko ba na ng bago nga. apa sa pag-stop at magdagko ken truck mag-ana-ana. Okay, diversion road mo na. Diya mo ha. Tungod. Mo ba? Ay, gusto lang. Anang gina makadaghan ng tao sa kalibutan. Sige. Unsa man atong gipamatay karon sir? Tibukid lawas pati tiil. Sus tibok lawas yun. Pas mo sa kusog. Pas mo sa kusog. Agi ko kanang wala di ko ka kanang halos di ko kalakaw. Mo ba? Tindog lang ko mga 5 minutes siguro balik ako bigla matipong-pong ko para mawala. Kuan isa kining pas mo kini akong gibalik sa primero hapit ako di kay hit. Nag-drive man ko. No stop ko. Dili ang kung bati mo dagan diri. Wa may sakit diri. Pag once nga sobra tayo dagan kini mo. Gigi kan diri unsa man imong gipamatay dai kanang Basta sakit yun sakit siya lang. wala kay kusog. Paminaw ni man abot sa bukog wala. Mura gyud dapat. Kung imong kuo among kabuto nimo Sa abot. una porti kay sige mo pahirot sa una gyud therapy lagi dito ko nakalakaw-lakaw ko parang pabiling gyud nga sakit. Yung dagan ni mo kram diri. Karam na. Kram. Buti mo grabe ba butong gip sige no para semana ko nagpahirot. Arang-arang siya nakakon ko pero mo gid siya mawala. Kasi karon kan madugay na kong tinindog. Sakit akong diri. Kini diri mo kram mo sa sakit talaga. Ito sa arthritis ang arthritis di ba yun? Ang arthritis, rheuma pareho naman sila. Oo. Ang arthritis, ng ngalan, gikan mo guna sa ospital. Oo. Murag sikat lang siya. Oo. Pero kung yun na siya, ang dol-dol na rayuma, Oo. dili na to ko na sakit sa tuhod, sakit sige na. ko. Basta juwin, bisan dire siya, Oo. arthritis na. Okay. Pero Basta juwin ha. wala koy bati diri ana diri. Ako kini akong batin diri lang ani. Kini diri ako diri. Unsa may pamatian na? Kana murag lain murag sapol nga dahil ito mapili mo wa kay wa ni masugod ba. Sukad na siya atong nakuan na basta iyang short pa nag-car wash siya siyang taxi. Oo, nagdrive ko taxi sa una, naugan ko si Squan. Init kayo nag-washing siyang taxi. Bastang kuha lang. Dito siya nagsugod. Ganun, kaila kagpas mo sa kusog sir. Kay alam bitag bukid-bukid ka makaraan ka ko ano yung mga pas mo sa kusog. Umang di ko kakuan kay grabe ka trabaho kay agi mo sa kuma. Kaya ko kuma. Sige, unsa pa gyud sir, gawas ani mo gipamatay dire sa wala gyud. Kini adi murag itubang Ani murag hapit na mo sabay kung hapit na magduha. Kini lagi akong ibati ko pero kini kanang tanan hawig gani ang Oh, haway. kini akong din nawas na di dapat kakalot ko diri sakit magluto ko kaya naon ako Ang kabot pa man eh. Oo, Sa balag di kabot pa sa di lang sakit. sakit kaya ko Sige. likod na ko Likod ana. grabe mo bukat ang lawas limulit kailangan ni mo pahilot dito Mm. may ginawa si tanaw tita tagawa Oh. tinimbrog maitay ko na ko ni kay to mo tayo pag nag-mention magato nga kay gilot ato ang pas mo sa kusog kung kini ko ako ni ito si ko mo to chat day ko ni Na-reply pod. no nag-reply ka dia mo to Ngayon pa, hindi na ako ma-replyan. Naging masuko kay post-post daw ko. Hindi na ko reply Ba't mo kung daghanaw niya? Sige na lang ko ang reply. Usay, makapansin ko. Ato, mawala ba na? Layo na lang. Ano ko reklamo. Gudi na mo, good mo ato na tagkuhan niya. dili ka busy ka ro gapon na Kuhan siya ka ng na-busy na pwede dili niya. Mura pag ang imuha para karong adlaw, para anak na siya. mo to ndaw ko gapon kung may time di pa umaya di pa absent kaya ako dito ba Ginsan mo pagkakon sa kusar, pagkabalong, unsa man niagi lang, ni unsa man. pop up ni sa kwan sa Facebook nimo? Facebook na ko Ya. mo to nakita ka ka Unsa paggawas nimo unsa ni unang gawas katong babae? tong babae Babae nga puti.
Mura-mura. Moto'y pinakauna og niabot sa imo. Nay mura na taga-Mati ato, nay taga basta na taga Davao, taga Mental. Oo, pop up dito. Kapag ko na nakita itong dito ka tuloy ba to sa banda itong Barakatan. Barakatan. Sa Barakatan, tulo na ata diha natabangan ako nga dili makalakaw, walay kusog. Kali sa Diyos mga talay layo gyud. Katong taga-Mati kay ang iyang piling atong babae nga puti nga di niya matulid ba to? Surigao to. Asila mura. Surigao del Sur to siya. 4 years Tinga na to. siya nga imong ipatulid yung tail. Nag-trial lang. Sakit. 4 years na to, iyang kuhan. Ako 2 years na may kapin kay June man eh. Dili dito niya mo kuhan, nadadiin na doon sa likuhan. Ako rin Ay ka nag-hospital, kasi ka lang, try lang ko na to. Di man na to. sa level sampo. Wala man, siyempre. Sige, unsa pa gyud wala nilain. Moray lawas ng 20. Wala na, ako na lay pangita sa uban. Pangita sa uban. Sige. Kaya sabay-sabay na rin yung tiro. Sige. Lagi yung katiguan ka. Unsa ganito yung address nimo? Panakan, Davao City. Panakan, Davao City. Basig na kay shout out sir sa imong masalingan. Shout out din sa taga Panakan. Imong masalingan. Ada kontak sila, di ba Minjun? Basta kailan Sige ka ng mga pinakaduol yun mga permanente makita. Mga Mika, mga Digit, mga Gonzales. Gonzales family. Gonzales family. Mga pare. Ada ka kayong mga pare. Kisa man si Minson, kaya para malipay po. Naghanap kay ko mga viewers ng mga Davao City. Makita siguro mo sa mga diba, nagbatangan ako mga pram. Uy, tagakuan ba na siya? Yung pare, di mo mas. Mga lagi akong pare. Wala pare Randy. Randy, kisa pa. Isa pa yung pare wala ko. Kisa pa. Pare rin eh. Basta tanang nakailan mo? Nakailan sila sa mga silingan, talente. Mga bayaw. Shout out sa bayaw, si Armando. Mika. Kahilot pohon. Kaya nagkatayo to, basta makakonto. Yung mga asawa. Shout out din. So ayan guys, shout out sa taga Panakan, Davao City. Hello po sa inyo ha. Shout out po sa inyo mga taga Panakan, Davao City. Tibok Davao City. God bless po sa inyo ha. Sabi nag-reach ako mga viewers. No? Comment lang mo kung taga Davao City mo. Nasi Sir Dere, ato ang tabangan. Nadungog naman niyo yung ginapamatis lawasan. Medyo fun. Pero kani mga reklamo nga niya. Wala kayo na sa kuwan, umuna kayo na sa mga kuwan. So, tabangan na to. No, mamayo yung ginapamatis lawasan. Siyempre, nabanan sa pagkampo sa Ginoo. Siyempre tanang gamuduol sa kuwan, manikamot ha. Manikamot kung mamayo mo. Pati natin ginapamatis lawasan. No, istorbo sa trabaho. Pila na ba pagkadaron mo sir? 60, sakto. Atong March. Ako 5-1. 5-1 ko. Natiguang yung kanan, basta mag-50 na ka. Lahi gitong 20. Pero mo na nga paglapas ito 50, medyo disiplina. Abusado na pala. Disiplina. Hindi na manggawas ang mga kuan. Gikan sa una na itong ginahimo, maningil na siya. Muna kung ikon mo sir, mahagutag sa dili. No? Kabalo na akong mga customer na mahagutag sa dili. Hindi ko ta pwede magmasa, hindi pulis bagay. Imasa, hatbat, punas, manghinaw, maligo, basta magunit ang tubig. Labi na dito ng agutak. Ang tawagan na niya, pasmo sa kusog. Makaramdam ka pangalay, banhod, ngul-ngul, walay kusog, muna sa mga sintomas. Ang hindi nyo na, lingkod nyo. Wala yung nanghadlo ko, pero ako yung ikuan nga. Maugo na ito mo, rin ito mo kung di ta mo undang, o basa-basa. Sama sa imo ang ingon nga driver ka, nahanap ko yung natabangan nga driver ko sa taxi, taga-Mati, nakita to sa may video, katong lalaki nga nag-istorya siya kung nakita mo tanan, akong di pa-testimony siya, naglubog yun siya. Maligo yun sa kinauli, init Ako kayo. di ko ina nakatulong nga time din na Katuragay nga tayo, mo ha? pabaklas ko. Pero dahil na sa bata pa ko. Pero maningil ko na siya. Sumanang mahagutag sa dili, di kita pwede basa hapon gabi. Labi na sa mga maligo ha, kay init kayo panahon, ugaw kayo no, di kayo trabaho. Di ko na siya pwede. Once maningil na siya, matagbaw tagkin sa imo ayos ato ah. Sa dadaon pa mo sa ospital, wala problema, pero wala findings na ang pas mo. Nagka na lang kagipang take ni mo, kumayo, di good.
Pero di ka maayo sa matambal. But pasabot, mangita ko pamagi lain. Ano mong ginidag ka naman kay kubiti? Nag-repair na punta sa isa ka doktor. Ano i-repair pa matang maayo man ang doktor. Isa ka doktor, alam maayo naman na. No? So ano lang, no? So, siyempre sa karon na po nakakita ni Kabidya, please subscribe na YouTube channel. Ako YouTube channel, sir. Ako na. Ay, ikaw na. Oh, tanawa dito, makalugar kay tanaw YouTube channel. Ikaw Eric, na po na Eric Hilot lang. So, mo ni siya kani. Oh, kung sa video mo ni siya. Nya, magawas na po ka dito sa YouTube. Tanawa ni mo na naguko sa YouTube, no? Muna akong YouTube channel Eric Hilot. Nakatong post mo nakita, Facebook page na ko to. Eric Hilot ang traditional. So, ano lang. Noon, siyempre sa sa kong followers sa Facebook page, sa akong YouTube channel. Kung sa mga nag-comment sa akong YouTube, tagang kayo salamat sa inyong time, sa inyong effort. Kung siyempre shout out na ko permanente. Kanunay, ang mga lahat po ng mga OFW, kung saan man kayo nagtrabaho, God bless po sa inyo. Kay OFW po go, dito ko nagahilot dyan. Nag 3 years ko sa Qatar, nag 2 years ko sa Saudi Riyadh, 2 years po ko sa Saudi Tabuk. Kanang Tabuk, Saudi Tabuk, kung nakakon mo sa history sa Bible, mo na gilot sa nila Moises. Kanang Saudi Tabuk. Pinaka old jud nga history sa Bible. Na dito, kana sa map, Tabuk. Mo ni Saudi Tabuk. Pero ting dako ang nang one ng wa gi kataw-taw. Ang bato kung sinasumpay nato sa kuan. Pero mo na gilot sa nila Moises. Sa nagakon sa Bible ha. Sa nabot ko dito 2 months lang. Nag-project dito. Timingawa man ko dako agis kalibutan dai. No? Dako ang kalibutan dai. Dito sila gipasa kay walay tao. Kaya sa story silang. So ayan guys, magsugod ako hilot. Tanawag yun yun eh. Ayan, so maghilot ako. Aton patilawon si Sir sa hilot sa Eric Hilot. Kung gawas na ka sa Facebook. Tanawag sa Facebook. Ayan guys, so sugod ako para sa inyo. God bless po. Ha? Pero kamay sa kosa. Okay na ka na? Asa ka kamay sa kamay lang. Oops. Okay na? Ready na? Okay, ready na. Okay lang ba mag-video ko magkuan? Oo, Okay ra. pero nakikopya mo. Ha? Alas 8, alas 8. Tama-tama itong oras na po. Pero pag ano sa okay. Ano sa last mo na hilot sa? Masip po siguro. Kasi ano tinatangan sir? Edwin. Edwin. Edwin? Edwin Gonzales. Interesado ka dahil, no? Okay ba? Kaya,
Nakaya ba? Ah, Ano siya nang habak? ay kuan yan ganun. Kanang ang mga daw palayo lang. Di mo kadwa. Istingan ka nagsukol imong habak. Kaya na ko. Ikaw na to tanggalon. Pero di ba? Pero kung kutas ko, tanggalon na to ha. sige, sige. Kaya may ubang habak na pating suga. Labi na ginaring nyo. Ha? Ay wala. Wa mo koy tulugan na ni sir. Walay rin nyo. Wala. Wala tulugan na. Di habak lang. Pila ka tuig ka na? Kuan na. Mas 13. madog yun mong lawas ha. 13. Sakit niyo mo eh? Kaya na. Nakidagan na na ron. Pasmado niya siya. Tas mas kusog yung gawas ha. Ay, kumpiyansa na siya. Impas mo, kalawas ko niya ha. Wala man ko mga hadlok pero Dito. mo ganito mo ha. Basta kayo mahagok kag sa dili, pabulis balay. Hindi kita pwede mapasa. Hala lang ha. Saan ang video mo? Lain lagi pag video ha. Video. Tara. Ay, anak mo. Kasi mahiwi. Sakit mo na sakit yan. Ano, barakatan. Ito. Ano yung pinakadaghan na customer na ko ang mga pasmo. Ano lagi mapasa lagi? No? Parihan ako, gikan trabaho pa, mugas biya dayon ko kung tiil. Ay, ilre may go. Yan sa may nagpasaan sa lawas. Say gani no, makuan na kung binhod akong kamot. Nindot, mahilot na lang po ka. Sayang yung time. Kaya pag maningil na, kung gusto masayag ka na sa bigyaw ka ng pasmo mo. Check pa na mo, doktor mo, wala, mag-okay, magka. Ano? Sa hikap lang na ano, pasmado ng lawas. Hago bang ang ginabasa? Adili day hago, kugihan. Kugihan, man, mabasa man, no? Dilibog na imong likod, walay kondisyon. Kuto ang lawas. Unay panungod nga pagtung abot na sa spinal nga kung di na mahubad. Kaya na mahubad na pero di kondisyon perme.
Putok ko dyan. Ang lawas mo. Sige yung nagreklamo sa iyang lawas bang sakit. Sakit lihok-lihok. Yan ang bukat yung pamina mo ni panuhot. Singot uga. Ano na pag kami mahidaw eh. Nana, mahamad makapulan diya anak. Lugar na katuga. Ayun, ang ako. Pag-aasaran na siya maabot pahilot. Ano ba? Tayo mo ni March 22 na sunog po ni. Iwat di pang gamit. Kamata niyo na dilig. Ikuha ka. Umuso juga na obligos ha. Okay, dali rin mga katulad eh. Dahil kung kumpleto mo ang alis ng yatag. Iba ka mainom sir? Ito po. Ikaw na isap-isap kung inom. Hindi ka katong October 13. Parang mo ka katong. Ano ang mainom? Well, kontrol inom. Kahit? Lagi na kung kaya herbal kayo nga. Tambal. Buka lang ko sa mga. Garili wala. Hindi ko mo-regrego. Sige. Pasayan. Isada. Pasayan. Mukhang pasayan. Limango. Tapos usap ko mo. Dalang alimango din ang mga tanhaot mo. Usayan po na tagsara kayo. May matatawag ko Sige. dyan. Mag-explain ko sa mga sir. Ha? Mag-explain ko, paminawa ko. Kaya importante kini sa mga kalawasan ha. No, dili lang para sa imo ha. Para apil ko si ma'am, apil ko. Labi na dyan sa itong mga viewers. Ganito dili kung apakamasayon. Muni balay-balay sa uric acid. Sugar. Uric acid ni dire. Kani sugar. So di jud sila parehas ha. So kaning uric acid sir, muni balay-balay sa pasmo sa kusog. Ha? Amo ni ang uric acid na dire ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape, juice. Ang Ha? kape, hindi ko umna na ko kape. Kung imo lang. Di man ko manguhan, ingon lang ko nga nadire ang mga bawal na siya. Sigarilyo, inom nadire ha. Na naman ka no. So kung asang kusog nimo diha mao ni maapektahan pohon. Nay po tong pasmo. Kani siya inner man ni naman ni sa sulod sa tuang gawas. Nay po ang gawas ha. Sige. Na lang ha. Pero ang naglabaw sa imo ha, is ang pasmo ha.
Sakit ni May? Sakit. Sakit. Kailan kayo tinadaan? Grabe pas mo naman sir, taas-taas na rin ba? Sobra 50% na ng average yung taas mo ha? Dagan na ko sa ito. Tandang na, sigarilyo inom ha? Okay. Dawas nga gasto, makadaot po. Ayun, dugay pa man maningil. Naapara ba December 24? Asa, January na lang, undang. Napapaya December 31. Ito yung December. Nain po kag ikaw rayo amo inom no yang. Enjoy kayo. Inada nga comment ni karek January na lang kung undang. Dito kan lang. Kani sa osteoarthritis ha? Ay kumpiyansa ni kay muda ko ni sa mo ni makapasungkod sa tao tuhon ha. Para di ni mo atake, mo di ni mo dako. Iwas mo dako mo kunin siya mapiko ni mo ni sakit mo nang mag-alalay og sungkod. Pero wala sa may stroke, wapo sa mild stroke ha. So di kaya na tumakog itlog, manok, dinamos, bulad, uyak, pasayan, alimango, balot ha. Di magkakamagaw balot. Lami po no? Ganda gamay. Lagi si Ma'am Ron pa ito. Eh di ni siya mabungkag, madugay mo bugat. Talawan biya kay ko. Maji ko parihilot sa kan. Sakit ra naman siya kung kuan. Nakay di pa mati yun. Grabe. Sakit sa raw? Kaya ra? Kaya, oy. Di naman na. Napaday isa. Unsa kay to driver? Kaya mahawi lang Di, unsa itong ingon ako driver? Unsa to pangalan? sa pan. Sugar. Sugar kane. Sugar. Ah, very good. Liman ego na ha. Sigarilyo inom na dire. Soft drinks, kape, juice ha. Masking gamay, dili pwede makainom soft drinks. Pwede man pero halimbawa kung mainom Kay ka maibog oh, ang kung yun. mainom ka isa ka baso, balusan po ni mo ka baso ng tubig. Amo na ikoan. Para matabla, ma-lupnaw siya. Pero si alcohol, bisan pagkapilan mo balos ang tubig, di na siya mo madala sa tubig, nga nang mugulit na siya sa bukog. O na magkabuk ang atong bukog. Ha? Soft drinks, madala pag-ihi, tubig. Pero si alcohol, So masking gamay, di gyud pwede makainom. mahimo lang. Kung mahimo, kung makainom gyud. Pero soft drink, sir, pwede tawag mainom god kay mas sa arang siya. maibog man gyud. O kaysa, Ayaw ka makasuplista sa isa ka sa panag. Na magay kuan nga maibog, labo na okay, edukasyon. pwede ko mainom kadadlong. Ah. Pag musakit, agay undang na po. No? Huwag ka nang magbasag uto hapong gabi. Akan na, di na pwede. Kasi nga sa balay. Bisag nara ka sa balay, bisag nag-Facebook ra ka. O, hapong gabi, di ka pwede magbasa. Buntag ra, ha? Diha na. Ay, na diya, oy. Ako ali. Oh, na, si Muha. Oh, Muha lagi. Nang magpasa, mau na yung resulta pag ma-atake. Madungog ko lang, kung wala di si kusog, yung kalit man, natumba. Gawa di kusog, muna siya, ha? Pero na isa ka option, dehydrate. Kulang tubig, Kasay. natumba dyan, ha?
Gamay yan. Pero maayo. Pero atbangan ko na ito, undang ko sa mga bawal, no? Di sa gyud. Di sa, Dili sa karon, pero wag na pagwawon. minong ko ta, ako minong ko kape God. Sabi na ka Kapira ba may mabuntag kanang stick ang ginagamit, sir? in the best, sa ko lang tubig, Milo, gatas. Ah, tubig. May naman ta kape, sometimes, napinting tugnaw, makita, no? Dili permanente. Kaya sa taga Santa Cruz na stencil ng tiilan na. Hmm. Dak lang. Nalipay na sa nepan mo, bapiko na yung tiil. At anam-anam lang. Stainless mo na siya. Hmm. Si, Kamati kay na sa tumamo. uji. May classmate din lang haninon. Ano ba? Haninon kayo mag-chat sa iyang group chat. Ano mo gala yung classmate niya? Busy daw kayo siya. Kita man talang busy. Ang tao, bisa mo sa kabisi, pag gusto nimo, may time ka. Pag dili. Pag dili. Nagamay nga na busy. Bisa pag lagay nag-TV para ra ka sa kakuan. balay, busy, so kayo ko di ko nang laba ko. Ma- Di man ka gusto. Pero kung gusto nimo mo lang dyan, naadyo kay pang give up, di sa kumang labaron, di sa kumatukuan, di sa kumukuan. Ay gusto man ka. ma- Kung nag-istorya lagi daw nga, pag ayaw, no? Inugid ba? Adi ka mo lang ka, medyo ko eh. Di ko ganan mo ito eh. Sus na isa diha. Pero gusto ka lang kay ka. Tagal mo sila yung babayad sa itang. Wala. Balon na. Kasulay na gitsar. Kung taga Mati yun, uli na. Mati City. Hmm. Ayun ko ito eh. May kuwan siya, padautan. Panuot sila. Padautan. Ay, Pwede po ko sa barang, diwing di kanto, pwede ko na. Ipakulam ka sa imong amiga, pwede ko na. Ilaygay, kumuto mo ha. Pwede ko na, daghan ako sa pagkuhan na. Kung iwak-wak ka, pwede. O, pag nagwak-wak, talawan Apa na? kayo, sir. Talawan kayo. naana. Pag oras ko nag-encounter, Talawan kayo kung ngayon na. tawar ng yapon. Kaya lang mo transformer na kung Adi. Ay dagan sa lida, no? No. Pero tinuod na. Ang gahi, pahawaon, mga engkanto. Hmm. Gahi kayo. Gahi kayo na. Dagan to say. Oh.
ang buto ganyan. Sunod pa lang. Gani, buto gani. Mo ni siga no? May ako magpuan. Okay, siguro. Pag-ibot. Gibot mo. Asa ni butos gawas no? Usugi kayo. Buto pa lang pero suga. Naging barit na yun. Matingagay ko ni balik. Hindi mo ta nakabalik. Pwede rin na siya, siya binag-drive doon sa isang kuan butik ka. Okay ra siya, ang kalaban lang nato tubig o ulan, ha? Di pwede. Ngayon ang lisod sa magmotor. Yung motor. Yung motor, may takot ko yun, Ray. Okay lang motor. Basta manginan, okay lang. Ang kalaban mo, ala, ulan. Ang- Patay, di ka na pwede. Ayun. Pila ka adlaw siya dili sa pwede makaligo, sir. Karon nagugma, walay ligo. Karon nagugma. Karong adlaw, ha? Di po ka pwede magbasa, ha? Nilikaon, hindi man ka manghinaw. Pangin yan, ka. Alcohol, sir, dili pa pwede. Dili pwede alcohol. Ah, dili, sir. Okay. Ano na yung pinakataas na percentage sa tanan liquid, ha? Oh, Di ba seconds lang, uga na? oo. Kaya sa tubig. Ayun, may perla nga puti. Wala, te. Ha? Ayun ta, yan. Yan na? Ay, sakit na. Katawa.